Bakit? Wala naman di ka pa eh. Ang kalatan ag timpla lakay pa ni. Busy ak. Mamay! Hindi ko po ang bakit. Ay naapo bigbigat, agbik-bik up ka manay. Ang bakit papanamanan. Papanamanan nga pagpalanggapangan bakit. Sumo lang ang naladaw ka nga nagriing lakay. Po datati kong kunakon kat. No kastoy nga okasyon, an mo nga maamuan. Ngam no arak ti tungtungan. Urahan da nga ibaga kanyam. Mamumlata. Ay na, apo bakit. Kapaya, Bigat. papanamanan niya man tinakaawi sa maon nga okasyonay. Ay, sus lakay. Apay nalipatam aya. Keno tati graduation di ta eskwelaan. Graduation? Kawan! Apang ka makigraduation? Kawan. Tinangag mo lang nga roda na niya nga roda pang obrani. Daya ka nag-aaral. Apang ka makigraduation? Kita man pa make up mo bakay. Hindi ever. Ay na, nagapuspos-school mo ta make up mo. Nagapuspos-school pa yung mutsan yung datay make up ti agraduar bakit. Ay na, data nga po school ti make up mo, baka pagkamalandakan nga si katigis speaker bakit. Wala ka yung kamang nga mang perditi aldaw. Pagkaiso nga napintas ti tao ko. Ay nalakay. Maminsan lang ti makatawan dahil ito nga graduation. Siyempre, agpapintas ti tao ag make-up kas jay. Imbes nga appreciate mo ay sus apo. Aduray ka man bakit. Graduation, di pa panang. Yung Ulit. ay naabaw. Kitaan man. Dito suot mo bakit. Ay na. Abaw. Apaya dato'y suot ko lakay. Apaya dato'y suot ko lakay. Sinapo bakit. Kaya pintas man. Ay na. May loki black basit bakit. Pakita data bula-bula mo. Bakit. Kinay na. Abaw data kiting na data suot mo bakit. May yangin lang masayt. Ay na. Makita ni kararwa mo. Bakit. Na patunayan man ng lakay nga ignorance kan. Ignorance ka lang nga talaga lakay. Ipadlaw mo lang nga naiyan na ka dito yung Pilipinas. Ay lakay, nalipata mon aya. Datay nag-trending di last year. Adi suot niya di babae nga nag-viral. Ay syempre it's my time to shine lakay. Malay mo, tatangatawan siya mo nag-trending. Amin nga okasyon ba kahit adati maibagay nga maiso out. Kabagay ko mat. Hindi problema niya kabagay ko mat. Ay, sus. Nagadug na sa umayalakay. Apay, nukas ti suot ko, umapal ka. Siguro umapal ka, ito nga nagaduti sa Kano kaya't mula kay, mabalin mo mat nga isuot. After ko nga isuot da ito. Hindi ako magapaw apalak data suot mo bakit. Number one basher ka nga talaga. Graduation di pa panambagay. Formal nga okasyon. Kamuk, lakay. Sigura daw. Dagi jay mamaistra bakit. Ay kay naka-Pilipinyana da. Ay, tapos si ka? Ay, po bakit? Suot mo. Apay, ito suot ko. Namag mo pa ilang. Yata pang nightclub bakit? Lakay. Kikunam nga bagay ko ti okasyon. Nagpodot DJ Jim. Awan ti electric fan, awan ti aircon. Di tin suot ko ta no fresh. Nating nga laklakayan nga ignorance nga talaga kan amom lakay. Dahil garutinang kanyak ti confidentiality. Inaapo, I will not be confidential no han nga dahil ti suot ko. Pag-alamam amin. Kasyam nga talaga. Siyempre lakay. Punak nga rod, once a year lang ti graduation. Iso nga talaga nga, pinaghanda ak lakay o nagkaribandak. Gimata nga ti barbaro nga aritos ko nag-make up ak. Di, paglapak lakay. Kailangan nga napintas tayo no kasi nga okasyon lakay. Sige na ang paydaytan bakit? Yes, of course. Graduation ko naman.
Yun sa ganaan, di magam kumakanyag bagay, taninayunas, di pinanggatang mau, tibadong bagay, kabarbarang at atig daw, datay nagatang mga bado bagay, kinada ko mati, likod na, kinadati ima na bakay, tatinagatang mga badaw. Basher ka nga talaga. Apay lakay kaya mo nga rod nga ati wandak dagiti ko kumarek. Oh, kaya mo nga rod nga yagitak nga panidi nga maki-graduation lakay. Ito mo panunot mo. Eh, siyempre, kailangan nga napintasak, nagmartsaak lakay. Kanya, magmarcha ka! Kawan lakay! Masapol nga nagmartsaak, siya, the center of attraction. Naglalakayan na. Imbes nga proud ka, nagado nga sa usaom dita. Nagkapagkitiag sukat na ni. Wala daw tan. Ay na, magmarcha ka? Inya nga rotero may dagit nila kaya graap. Ay na, ako bakit kasum dating padawat mo ka asawa ka ataw? Magmarcha ka? Inya nga tatimet nga. Ay na, abaw. Kahit ko lang ipalagip kanyang bakit eh. Nga awan ti anak mo nga graduar. Nasurok may sa tawen pa ilang datay anak mo bakit eh. Haan pa'y na agis iskwila. Isungawan pa'y ti anak mo nga graduar. Nagbibisin ka nga talaga. Ay, hindi kita gala. Ano pa ito pa'y tilalaman, tita?